Pipila ka residente sa Barangay Subasta sa Kalinan District, Davao City ang naperwisyo na sab sa kadaghan sa langaw sa ilang lugar nga matud pa gikan sa poultry farm sa lugar. Ani ang balitang barangay ni RJ Relator. Gikan sa dagkong kaldero, rice cooker, lamesa ug uban pang butang ni ining karenderya sa Barangay Subasta, Kalinan District, Davao City. Daw imbitado sa kumbira ang nagpiyastang kadaghan sa langaw. Perwisyo matud pa ang dala ni ini, dili lang sa negosyo, lakip na sa panglawas sa mga residente. Di na mo makonsentrate kung kuan mo trabaho kay kuan gani kay sila gilok kayo. Di na pud kakakaon kay magkuan kag kanon tapok imong kape dayban dayon og kuan kaning langaw pati di pud kakatulog kay daghan pud kay langaw gilok kayo. Kining bakery nahasol na pod ang tag-iya kay sarasab ang lipaton ug pagbugaw sa kadaghan sa langaw. Bisyo gid kay sir ay kay sige ra tag pamugaw sir di kita mahuman sa tong trabaho sir ay di kita kapahubay kay sige na lang gyud pamugaw sir daghan gid kaayog langaw sir ay. Gabalik-balik lang sab kuno kini nga problema. Sanglit mawala ra sab ang langaw sa matag dunay mo reklamo. Apan pasagdaan na pud kuno baong mubalik na sab. Ang residenteng si Mary Jean labing apektado matud pa kay duol ra sa ilang balay ang usa ka poultry farm nga matud pa usasab sa tinubdan sa kadaghan sa langaw. Nga reklamo mi diya sa tag-iya kay mga mig tambal miingon sila nga mao daw gipanglangaw mi kay mga hugawan daw mi di daw mi manglimpyo. Ang tinuod nga ang tinuod ay ang ilahara day poultry mo way mga limpyo. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang gitumbok nga farm ug tataw nga dunagayod langaw sa gawas pa lang. Apan wala matud pa ang personahe nga mamahimong muhatag og pahayag. Dunasay usa pa ka backyard poultry sa lugar. Apan pagpaklaro sa tag-iya nga dili gayod sa ila nagikan ang mga langaw. Ay weekly na siya unsa sir ginalimpyo. Nya makita po na ninyo na wala na siya ikanang larvae sa langaw. Kay mao man may mong langaw. Saka na mo gamay ra na siya og layer po na siya. Dry ang iti ana dili na siya mo produce og daghan kay na langaw. Gibisita na sab matud pa sa opisyal sa barangay ang tulo ka poultry farm sa maong barangay ug nakita ang usa pa kalaing poultry farm nga nahimutang sa Purok 3 Cogon nga perting daghana sa langaw. Kung grabe yun sir, hugaw yung ilang poultry, grabe yun ang langaw niya. Tingnan ako siya sir na kuanti ka sa business bureau, ipaabot ka kung unsa ang ahensya nga dapat ma-close na ka. Naukay sa kasamtangang barangay council nga dunay gipasa nga resolusyon sa walay pagbabag ang kanhi administrasyon labot sa pag-reopen sa usa ka poultry farm sa Purok 9 sa maong barangay. Nanawagan ang mga residente sa Davao City LGU nga masolusyonan na kini nga problema. Wala pa mihatag og pahayag ang Sanitation Division sa Davao City Health Office kalabot sa pagdagsang sa langaw sa maong barangay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si RJ Relator para sa At Home with GMA Regional TV.